Ini sa akong ganto ang bukid ay. Kalibangon mo goy. Dito nung nilibang ay. Ay salamat kalibang. Kaniduta nag-usap yung yuta eh. Asang dumamigya ay yuta dire. Uy, masig mao dumamigya ay yuta ba? Ay! Uy, dili. Uy, gitar basta mong yuta brad. Na dito ta. Wala ro ka gitar dire ha. Atay may gigutom na koy. Terus wala na may tubig dire, balik na lang koy. Ito dire, dagang pa tubig dire ah. Mga pugit na dire. Ay, salamat nakakuha na ko. Ate Chenes, manda ako nang labang nito. Ni nga yuta. Lagi na libang kasi mo yuta. Saan yung yuta dire, Brad? Daghan, magay-libang ako. Ay, ay, oh, nagsasing yuta. Kita mo na. Wala. Ay, gising-gising tayo mo ha. Inabuli na, taga na ta. Oh, nagusam ka dire. Dagan sila, dagan mo. So guys, muna kami guys, kaya apit ng gabi guys. Ewan! Yun. Ano?